Mga balitang makapahimuot, makagaan sa buot. Balitang pinasahi, katuhuan dili, apan tinuod. Balitang espesyal. Senior sa India, nagpiki sa iyang kamatayon. Aron masuta kung daghan bang mutambong sa iyang lubong. Ang asoy, kalabot ana, pinaging katropang Raybox. Natingala ang mga residente dito sa Conchi Village sa Bihar, India. Human gito ang namatay ang 74 anyos nga si Mohan Lal, usa kini ka retiradong miyembro sa Indian Air Force. Apan pagabot sa krematorium sa adlaw sa iyang lubong, kalit siyang mibangon gikan sa beer og nadiskubrihan nga peke lang ang iyang kamatayon aron masuta kung pila ka mga tao ang mutampong sa pagpakita o kahanahigugma kaniya. Nagkadaiya ang reaksyon sa mga residente ug ang uban miingon nga sobra siyang banido. Samtang ang uban usab nagtuo nga ang iyang gibuhat usa kini ka paagi aron masuta niya mga katropa kung unsaon pagtabang sa pamilya sa baryo kung adunay funeral rites. Pagkapinasahi sa ning iya. Anyway, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga ikala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan unya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga adunay maka og klabuwas ka kama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag-turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa balitang espesyal. Kasikas Express Balita.